Hello guys, welcome to my vlog guys. Papa mo din eh. Alit din. Pasakya ka Lex, sabog adto. Lex. Nakay baligyay? Nakay isda? Wa? Ha? Igore Sudan? Musakay na ko butabok adto ba? Butabok ko adto. Daghan ditong isda, oh. Ay. Enjoy. Butabo ko ato ba kay? Adi na ko magchinilas. Oh, ano saksakay kay? Ito check una. Dere. Arera to ani. Kamu di dahan. Ako ka na sibo ka rin. Tukuan naman ay, sundan na naman. Ha? Sundan na naman. Naman dang abjoy. Ha? Nakabot ito 1 kilo. Ha? Hindi naman nakabot ito 1 kilo. Hala. Murag kakubon. Hinay-hinay kasi mahug ko ari. Magtrabaho pa mo ron? Adugay pa rin ang mahuman? Dari rin. Timbang naman. Patimbang pag bilin lang magduha ka buok kay topi kapapa na ba? Uli gasolin. O paon. Ang tuwa sa bilin.
Ibili ng pakol naman, doy. Gamay na. Daghan ka, Alvin? Yeah. Uno media? Dagko yung tuwas, oh. Tuwas. Halo, oh, yes. Bata. Ramos. Sila na? Dos. Oh, okay rin. 10 gramos small. Tulong buok. Dos gramos. Bila na. 4. 4. 4 kilo. Isuwa mangunta na pero adyo sa isuwa kay bawig paon. Ya. Dagan sa mahurot sa papoy balik ko na to. Ya, pina to. Para mo kuan. Puno na ibe. Oh, sige. Sige, unuot ko na to. Ha? Ano ito? Lotso, sige. Ay, gamay na kuan. Sige. Dira sa tukuan. Ito ya. Kuno ano nila doon? Ha? Sabi? Oo. Wala naman po na kay sarara ba na mo. Wala nanay. Naiangkan. Agoy ni Kindo. Wa ago na. Nasakit na tuhod man nido. Pila na. Boy, sana mo. Webe? Ibe. Aturan ni siya, aturan niya. Are na na karon. Oh, andi na subuan. Sila man koy. Ha? Piso. Kuha na na 300 na. Ha? 300. Kuha ako sang gramo ton pila? 300 ko isang gramo. 30. 270. 270. 270. Napasok kay nanduan deh kay 300 belum tak. Apila sih. Ganyan wala daw tay kwak ki ane. Pila hubot god. Nakadawat tingali ni. Nakay. Pila man na 300? Oh. Nakay 30. Ah. Tabo naman na yung magaga. Gahi atag una. Matay mo kilo mo may gulo sa una. Uy, kalami sa guno. Kuha na mag-uur. Kuha na mag-og. Kuan. Di mata ray kuha na mo. Sige, be, boy.
paanga o gamay. Day, mo ka. Agaray. Nainukos? Doon sa lokos paon na ito ng mundo. Wa lagi mo agi ana. Wa siya mo agi adto. Anak ba? May daan na. Ha? Damo na daan na, gisira na na. Ah, Labat na na to. ano ba? Grabing pagka ungara oh. Iungad pag-adyo oh. Naisudan nun? Ada na? Magdiga mo na tag pamahaw. Kay mo trabaho ra ba sila? Ito, na kang mel na to? Oh, na imo to? Nangra? Kuan Ay, regi. pukot to. Aman. Ito. Nasdong. Lami ra ba ning pugot? Sabon. Kailara pa pinagaganang. Eh. Si isin bag dito na sa kapkapan day. Kapkapan. Pasensya na mo guys, ug mao ra pilingaw nako karong adlaw. Bye-bye.